Patay ang usa ka pito ka bulan nga baby human gilabay sa iyang kaugalingong amahan sa ilang balay sa Magsaysay, Davao del Sur. Amahan gilayong nadakpan. Dugang detalya sa report ni Kent Abrigana. Human ang usa ka adlaw nga pagpangitaay. Nadakpan sa otoridad ang 25 anyos nga amahan nga giilang si Angelo Malit, usa ka mag-uuma kinsa nagtago-tago sa San Miguel, Magsaysay, Davao del Sur, pasado alas 9 sa buntag adlawng Domingo. Sumala sa kapulisan, miikyas ang sospek sa ilang balay. Human gilabay matod pa niini ang iyang 7 ka bulan nga anak nga babae sa ilang balay sa Datalanaw, Barangay Tagaytay, Magsaysay, Davao del Sur niadtong Sabado sa gabii. Sa investigasyon sa kapulisan, gisugo matod pa sa inhan sa bata nga si Cheryl Bulahing ang sospek kinsa iyang ka-live-in partner nga patulugon ng iyang anak sa duyan sulod sa ilang balay. Tungod kay maglubok kini og kape kauban ang iyang iyaan. Dihang kalit lang nga gilabay sa sospek ang iyang anak ug naigo sa kahoy nga hagdanan sa ilang balay. While nagasubok na sa duwas, nikalit og abri to iyang bana, nikalit og kuan gitsa ang bata sa ilahang tungod. Ang bata naigo dito sa may kahoy bitaw, sir, kahoy nga may hagdanan. Gilayong migawas ang sospek sa kusina sa ilang balay. Samtang dali-dali nga gikarga sa iyaan ni Cheryl ang bata ug dayon nga gilak ang pultahan. Tungod sa kahadlok nga ana pa sa gawas ang sospek, wala dayon sila nakagawas ug nakapangayo og tabang. Dito na namatay ang bata. Nanawag yapon sila og otoridad aron dalhon sa ospital ang bata apan dead on arrival na. Sumala sa uyuan sa bata, wala kini magdahom nga mabuhat sa sospek ang maong krimen. Tarong man siya, wala man siya kanang tanaw na ko, wala man siya daot sa panguto o wala na tingal namin nga nung nahitabo sama ni ato nga iyang lambusan iyang kaugalingon anak. Naglisod karon og dawat si Cheryl nga usa ka PWD sa nahitabo sa iyang anak. Sa kajukas, ako asa ko ang desisyon, ipapriso dun na anak. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makahinabi ang sospek apan nagdumili kini nga muhatag og pahayag. Sa karon, nakahaya na sa usa ka punerarya sa Bansalan, Davao del Sur ang bata. Nananausab sa kustodiya sa Magsaysay Municipal Police Station ang sospek nga mag-atubang og kasong parricide. Samtang, nakadakda nga magpahigayon og counseling ang MSWDO Magsaysay sa inahan sa bata. Ginahisgutan na usab sa ahensya ang mga posibleng nga livelihood assistance nga itunol sa inahan. Nagpahimang nausab kini sa publiko, hilabi na sa mga ginikanan nga dayon i-report sa otoridad ang mga insidente sa pagpangabuso. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.